Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta manghigalan nila atong turumanon sa kahanginan CONA Cathy Kisses on Air og ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga samantarong adlaw Sabado no? Pizza 22 na kini sa bulan sa samantarong bulana Nobyembre. O gingon sa samantarong tuiga 2025. Abino, kumusta na mahigalan? Kumusta na atong mga kaigsuonan din ha sa isla sa Siquijor? Iribinagayo din ha sa Peregrinita no Beach Resort. Ayos, kumusta na kamo din ha no? Ang ato ang mga kaigsuonan usab nga mga na nagtrabaho din ha no gingamon usab ang atong tag-iya din ano si Ma'am Rubio. Kumusta naman ka ma'am no naghinaot kita nga so ako mga kaigsuonan po mga pare din ha no si Monsignor Larry Katubig, si Monsignor Ramon Duran no si Father Jerry Flores no si Father Leonard Tan o si Father Leonard Tan urang na ni ana diri sa mainland no o niya ingaman usab si Padre kining kinsa may lain din no si Father kinsa pa man no wala ko memorize mga higala no pero naghanda nga mga pare din ha no nga ana karon din na assign sa isla sa Siquijor o yung akong classmate ako malimti mga higala no gani kay nakahinumdum ko masukor ba lang si body no si Father Obing Masyon ug ako mga classmate pag yung uban no si Padre Dami Hiramis ug si Padre kining Tunton Arnaiz no kumusta na no nang hinaot kita mahigala nga okay na yung tao ng akong classmate nga si Father Tunton Arnaiz ug ang iyahang partner din ha sa kining parokya Kwasay Paris din ha sa may kining Batinggil. Ayan, no? Hala, no? Atong timbayaon si Bishop Cornito B. Cortez, ang atong talahaw ng obispo. Ang ato po, ang ako pong gawiks din ha, nga mo ato karon nga kasamtangan nga Vicar General, no? Si Monsignor Monsignor kining Christian Durango. O kora paroko po din ha sa Kalumbuyan, no? Christian Durango, no? Hala, no? Arita may kala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan ining kabuntuhon. Where the world sees threats, the church sees children, no? Mao kini ang pamahayag usab sa at ni Cardinal Tagle, no? Diin nakita sa kalibutan ang daghang mga hulga. Ang mga kabataan mo ay nakita sa simbahan. No, buti pasabot nga bisan sa kadaghan sa mga hulga sa gutom, gubat, panagbangi ug uban pa dili nato ihiklin ang paghatag og bili ang kaayuhan sa mga kabataan nga mao ang umalabot nga henerasyon. Balita gikan sa Vatican, Pope highlights dignity of migrants, supports US Bishop's statement, no? Sa pagighidabi sa mga tigbalita sa ni Pope Leo XIV sa Castel Gandolfo, gisuportahan ni Pope Leo ang baruganan sa kaobispuhan sa Estados Unidos mahitungod sa migrasyon. Mahinumduman nga ang mga kaobispuhan sa Amerika kusganong gisaway ang pamaagi sa US Border Control personnels nga diin dili makatawo ang pagtatar sa mga illegal migrants nga nasakpan nga nanimuyo sulod sa teritoryo sa Estados Unidos. Mao kadto mga higala mga balitang simbahanon ni ining kamuntuhon ug ako ra gihapon kining inyong tigbalita si Padre Edwin Academia Acab at your service anytime anywhere. Ayan. Hala no. Maayong mudto na kanatuntan. Ari na tayo higala sa ato nga kining Saint of the Day. Uy, ang ako maning classmate nga classmate ang ako maning amigo. Birthday man po dura ilong adlaw, November 22. Si Father Cecilio Gordoncillo nga ato karon ma-assign dito sa Manara Baywan. Ang nag-birthday karon Santa Cecilia, no? Pero ang iyahang sangay nga lalaki si Padre Cecilio, no? Ika 3rd century kini si Saint Cecilia, no?
patron saint of music believed that good music is an integral part of liturgy. Oh, mayo kayo, no? A young Christian of high rank married to a Roman named Valerian. He was converted, she was martyred together with her husband, no? So luuya po rin taon kini si Santa Cecilia, no? No, padayon ta mga higala sa ato ang mga buhat tuno ni ining kamudtuhon. Nahala, no? Ari kita mga higala sa ato ang catechism. Ang atong catechism karon kabahin kini sa kabahin sa okay, no? Sa pa mahigala. Hypocrisy man gibutang dire, pero nga ato karon nga topic kabahin kini sa veneration of saints. Pero ari kita sa gitawag natong worship of idols. To worship of idols kay matud palagi ang mga laing relihiyon, no, atong mga pinalangga nga laing relihiyon na misinterpreted ang ato ang veneration of saints. Gani gisaway kita kay nagsimba kuno kita sa mga Diyos. No? Napit din ha, no? Di adapit nagkalalis, di adapit mga butanga, mga higala, no? Kini iconoclasm, no? Kini bitawng pagsaway sa mga laing relihiyon, nga matud pa kita kuno mga Katoliko, nag-worship kita og mga idols. Ato pa idolatry ang atuang mga sala, no? So muna, no? Pero pasabot lang nato, dili po din taon na magsimba og laing o kinang mga idolatry, no? Kay kanang kinigong mga pamaagi ha sa una rani, no, katubang panahon ba nga ang mga tao dili pa kaayo tagas pud bitaw og kana bitawng psychological awareness, no, kana bang murag mubo pa bitaw pud ba og panabot ba dili na wala man to ning antong underestimate di sila, pero para gud nila eksakto mo to ilang gihimo nga nagsimba sila og mga bato, mga kahoy. Pero karon murag sa moderno nga panahon murag dili na mahimo kung kaya naman nakasabot naman ta nga dili gina sa mao, no? We believe in supreme being pero wala na nagpasabot nga ni kuan punta ni uyon punta ni ini bitaw nga mohimo kita og mga idolatry, no? Kaya ato binasig yun sa matud pa kini bitaw gitawag sa in English og sound way of thinking, no? Kita mga Katoliko, no? Doon na siguro ipipila katong mga belonging to the old school nga murag naas pa siguro ana, no? Pero kan kalagmitan gyud sa mga modernists, no, kinibang mga Katoliko nga medyo taas-taas na pud og panabot, no? Doon tagas nag mga grado, tagas na pud og mga doon nakabalo na pud sa mga pamaagi nga mura og kanabitan in the common sense dili gyud mao, dili na gani gyud tangay ikuan pa na, no? Kay isip mga og sa ato pa na highly kanabitang medyo moderno ng panahon, baka sabot na kay taana nga dili gyud ta mag simba og mga kanabitang mag-worship ba o kining mga images, no? Pero nganong naamantaana, no, parehos good mga higala sa kanabitang kuan, kanabitang gitawag og kwarta, no? Kwarta, kanang kwarta mga higala papel na siya pero adunay mga simbolo nga naa din ha. Muna nga nahimo ni siyang valuable bisan tuod kung papel ra gina siya, no? Kanang kwarta papel ra man gyud na. Kung buto na hunaon dagha makay papel, pero dunay mga papel nga sama sa kwarta nga dili nato ang pasipad-an tungod ka dunay mga kahulugan na din ha. No, mo pada sa ato mga idols, no? Kini mga ka-idols nato kahoy ra man gyud na. Pero dili na siya nga ingon nga ato na pasipad-an kay kahoy ra atong ipangsugnod. Nga naman dunay may mga gitawag na tugnag paluyo nga kamatuoran din ha. No, dunay by behind all this, dunay mga truth that is behind. Mo pud na sa kwarta, no, nga kining kwarta this is papel na siya pero aduna na sa truth behind. Nga kanang kwarta dako kay nagikatabang kanato tungod kay aduna na siya value. Pwede nimo nang ipalit og kanang mga butang nga gusto nimo paliton, ano, it can communicate, no? Mao pud gihapon na sa kining mga imahe, no? Kita kahoy ra man tinuod na nga gihulma-hulma og tawo, pero there is something behind this
nga naghatag og kining kaayuhan niya. Kaya ang mga imahe, kang tag-iya na ng mga imahe, dako kayo og matud pa kahulugan sa mga karon panalitan si Kristo. Gihimuan nato og krusipiho. Kahoy ra man ang krusipiho o bisan unsa nga klase sa kan, pero tungod kay nagdala siya sa kamatuuran, nagtudlo kanato sa kakamatuuran nga si Kristo gidepek dinha nga mo atong manluluwas ug masabta nato kana pinaagi ni anang maong imahe angay nato kanang tahoron. Klaro ba? Picture good. Muna ginatawag og if a picture paints 1,000 words, then why can't I paint you? Ayan, no? Sa ato pa ka ng mga pictures dili na ordinaryo kapanalitan ha. Tagaan ta mo og gamay nga example. Kanang picture, papel naman yun na, di ba no? Pero kung ibutang ni mo na, kung sa eleksyon ug wala kay picture, no? Ambot kung makadaog ka ba kung wala kay campaign material nga picture. Magbutang ra ka des ang pangalan nyo, walay vote for kuan nyo, walay nawong nimo. Kinahanglan gyud ang picture, wala nga mugasto gyud ang daghang kayong mga tao aron ra gyud nga maka-post sila og ilang mga pictures, mga campaign materials. Sa ito pa, ang picture, aduna na siya nagpaluyo nga kamatuoran. No, maupod na sa mga imahe, no? Adunay nagpaluyo nga kamatuoran, no? Nga pananlitan si San Isidro. Ang kamatuoran sa luyo din ha, nga ang tao bisag unsa siya ka pobre o bisan unsa siya ka dato tungod sa iyang mga mayong buhat, gantihan gyud siya sa Ginoo ug angay nga atong sundon ug tahuron ang iyang handumanan. Ana no, handumanan man ang mga pictures. Mo bitaw na nga blisan gyud. No? In other words, aduna gyud pagtugot gikan sa simbahan. Nga kining mga kuana dili na ordinaryo. Mo na bless ba, may blessing. Nga adunay mga pari nga mo blessing ni ana aron pagpaila nga kining mao nga butang angay ng gitugot na sa simbahan nga kini pagatahuron na. Tungod kay dili na ordinaryo kining mao nga imahe kung dili sa kana psychological na siya, no? Muna nga laing mga relihiyon okay ra mo ana, no, inyo mga buda, pero kini amo pasabot lang, no, nga psychologically do na siya kahulugan. Dili na mahimo nga kitang mga tao wala na lang wala po tayo na lang mga advancement of learning, no, kanang psychology, kanang psychiatry, dili na mahimo nga magpabilin ta, no, magpabilin tang mangmang, no, kana ba ang gitawag bitaw nato sa English og innocence. Kinahanglan nga si shito po ta na gamay parehas good sa mga bag-urong mga cellphone nga makakita na ta og mga images nga nabitaw do na mga gitawag natong panaghinabi sa mga parinte nga layo ra kaayo to sa Amerika, pero magkakit-anay na diha mismo sa kining gitawag nato og communication. Kaya ang picture mo good, there is some sort of a communication din ha. A picture is communicating something, no? Sa to pa ang communication, ang picture nag-communicate na, no, panalitan Mama Mary. I-communicate na to din ha. Ang picture ni Mama Mary nag-communicate nga si Mama Mary angay tahuron tungod kay siya inahan man sa Dios. Ingon lang gud niya na sa mga laing relihiyon lang kay medyo pud ba they don't mind kana bitang dili gid sila mudawat ana. Well, anyway, ila po na wa tay mahimuhan na, no, kay ila man na, no, alang-alang og pugso na to sila og padawat anang ato ang pagtulunan nga dili in the first place sa Katoliko pa sila, wala man daan sila masayod ana, nya karon na hinuong dili na Katoliko masayod na noon ana. Tinahanglan nga atong tahuron ang ilahang pagka-inosente sa atong pagtulunan. Dili na to sila kuanon. Kay mo like doon na may babasa sa Exodus chapter 20 verse 4 to 5, no? You shall not carve idols for yourselves in the shape of anything in the sky above or on the earth below or in the waters beneath the earth. You shall not bow down before them or worship them. O kana daang worship them. Samton gina nato nga kanang worshiping gikuan ra na, gigahin ra na para sa Ginoo. Nya kay wala man tani worship. Samo nang ginaingon, we are not worshiping, we are only venerating. O sa man ang venerating, gipasidunggan lang, gitahod lang. Tungod lagi kay gitahod man nato ang gipictura ni ana muna nga ang picture ato usab gitahod sa mapananglit ha.
Sa pananglitan, kung dunay picture sa usa ka kandidato o niya kanang mga campaign materials ba, unsa kay bation sa kandidato kung imong kisi-kision ng iyahang picture nang gibutang sa kanang poster area, kanang bitang pakitaon gyud nimo ning kandidato o mga dumadapig sa maong kandidato nga imong kisi-kision ng picture ni anang mao nga kanang campaign material sa usa ka kandidato. Murag delikado ba ya dagway ka? Doon ako'y kandidato nga nailhan ana nga ayaw ginagbuhata sa iyahang picture. Kaya kung imo nang buhaton, murag dako yung kasuko niya, nya lain dabag masuko. No? Lisod narabay uban nga mga kandidato nga lisod kong masuko. No ba no? Murag mag-ungaw gyud ka dakong kadaot ug buhaton nimo na sa picture sa usa ka kandidato. Makag-ilhan ka ana sa makitaan ka sa iyahang mga loyalist, murag delikado ba ya ka? Ingon ni ana, no? Yung sample ba, panalitan picture ni, kinsa ba na, dili ako mahingalag pangalan ng kandidato. Unya, harap-harapan yun, imong kisi-kision sa ilahang atubangan. Delikado ba ya ka? No? So muna siya, nga picture paints 1,000 words, communicate something. So muna nga, kini nga sa ato ang kanang Katoliko, na ati daghanana. No, daghang kitag mga ingon ana kung communicating something, no, kanang atong mga procession, kanang atong mga ana ka problema gud kay mudayon man pangutana na sa Biblia dili. Ang atong kalihukan is matud palagi communicating something. Nag-procession, of course, ang pag-procession has something to do with faith. Nga ato gyud nga pakita ang atong dakong pagtuo niya. Dautan ba niya na? Huwag atong ipakita ang atong dakong pagtuo. Kaya miingon manggani si Kristo nga, si San Pablo nga, ang pagtuo nga dili makita sa buhat, walay kaputlanan. No? Kanang atong pagtahod sa mga imahe ni Kristo, sa mga santos. Parte man na sa atong pagtuo, nga angay gud ang tahuron, ug sundon ang mga pagtulunan sa mga santo. Nga sayop ba diay na? Nga ato ramang express ang atong faith, gipakita ra nato sa buhat ang atong dakong pagtuo sa Dios ug gani ang iyahang mga sakop nga nagatuman sa iyahang mga gihimo ato mangipasidunggan, wala nato gi-worship. Ingon ni ana, no? So kuan lang gina siya kana bitang kana bitang panghuna-huna nga open-minded. Kung open-minded ka, kana bitang dili bitaw imposing nga kanang ug unsay imong gihuna-huna mao na gina maminaw pud ta sa kunsay gisulti nat sa uban, unsay inyong pagtuo pananlitan, no? Doon na may musaway sa mga laing relihiyon nga gapiyong magampo kay wala man po'y mabasa diha sa kuan sa ilahang sa Biblia nga kinahanglan og moampo ta magpiyong gyud ta. Ana musaway ana. Mapunta na ambas Biblia ang magpiyong ta, anong gapiyong malagi mo. Pero ayaw ninyo sa waya. Kaya it is the way of other religion to express their seriousness. No, they are trying to put themselves in the presence of the Lord. So ayaw na siya ko ana nga anaban sa Biblia. Ayaw, you cannot always, dili nimo pwedeng gamiton, dili maayo nga gamiton nimo ang pulong sa Dios aron pagdaot sa uban. Okay, kung miingon ka nga, sayop na sila kay wala na sa Biblia na. Masap ka na, mura gigamit na nung hinuon ang pulong sa Diyos aron sa pagpasipala sa uban. O, klaro ba? No? So, ana ha? Ako na ni, kanang gitawag na to. Kining akong gihimo karon mura, kuan lang ba? Kanang bitang, in a common sense, atong i-explain. Pero, kung magamit po itong Biblia, pwede ra po. No? Kaya naman po tayo, lagi mga teksto nga nagpaluyo ni ana, pero dili not all the time nga ang Biblia ra gyud mi atong gamitan pirmi kay doon na miingon nga Biblia ra gyud dili na siya mao kay ngano man ug ingon ka nga Biblia ra gyud miingon na di ba naabay mabasa sa Biblia nga kung magampo ta magpiyong gyud ta nga anong gapiyong-piyong man mo nga wala mas Biblia na sugo na po dagay mo, grabiha po lasta pagpiyong iinitan pa. ayaw na lamang po dagay, ha? Dili na po lamang nato sa wayon sila, no? Panalitan mo, tahod das mahal nga birhen.
Ngano ba day naa ba day giingon sa Biblia nga di ta patahuron sa mahal nga birhen? Wala man po. So nahimo na noon ang Biblia nga gigamit nato para pagdaot sa pagtuo sa uban. Ayo, ana no? Klaro? Nahala. Dini na lang una kita kutob ha. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akam. So mga lain relihiyon ha, wala ba yung ko nakikaway ninyo? Many times di yung kumugdaot og lain relihiyon. Ako igo na kong ni-explain sa pagtuong Katoliko. Klaro? Nahala. Taga salamat og maayong mudto Pilipinas.